Makaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting imong nakalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kanya ariglaran ang napulog na mga anak. pinako kalimutan ingon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo aris Cagayan de Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier. Kamo yun ang mo rin. So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbato ni nga libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos nga nagagiya siyang anak. Ug ang usab-usab nga paagi. Nga kamo usab makasuportar sa atong media ministry. Pagkuha sa mo ni ining Happy Family DVD. Nga kini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan og muhaom nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Og ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, kanang wa mo'y access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din eh. Og ang katapusan nga gusto i-promote mo ang hermeneutics. Naitay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumplito ni, mga kaigsunan. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikod. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Media Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy prayer meeting sa tibok kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Cagayan de Oro City, makikauban kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulmanon, oras sa atong leksyon. O kinang panahon nga atong paghisgutan, atong isumada, atong pagatunan ang nahanay nga topiko karon nga semana sa Sabbath School lesson gikan sa General Conference Sabbath School Department. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat nga imong gipadala ang bugtong anak ug didto sa Kalbaryo sa cross, namatay ug ang iyang dugo naghugas sa among mga sala. Ug salamat usab o balang Espiritu nga ikaw mipuli kang Ginoong Hesus sa pagsaka niya sa langit. Ug karon ikaw nakig-uban kanamo, mukunsad ikaw sa matag usa samtang kami magatuon sa imong mga pulong aron amo masabtan ang lalom nga pagtulunan mahitungod sa persona sa Dios. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus maluluwas. Amen. Ang atong leksyon igsoon karon interesante. I hope maminaw gyud mog maayo aron inyong ma-relate ngadto sa inyong mga iglesia pagpasabot niini. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu. Tulo ka persona. Ayuhon nato ni pagtagad. Juan 14:26. Sapit na si Jesus mo saka sa langit, mingon siya. Ang maglilipay o magtatabang
nga mao ang balaang espiritu ipadala sa amahan puli kanako. Kaya ang balaang espiritu magatudlo sa tanang mga butang o magtabang sa pagpahinumdum sa matag butang nga akong gisulti kaninyo. So niya yung amahan nagpadala sa anak. O ang anak mo saka na sa langit. Unya nagingon, ngayalo mong kabalaka, kaya ang akong amahan magpadala o maglilipay, magtatabang, kay siya mo ay magatudlo kaninyo o magatabang sa pagpahinumdum sa tanang mabutang nga akong katudlo kaninyo. So na tulo ka persona, mga kaigsunan. Ang amahan magpadala sa balang espiritu, ang anak mo saka, ang balang espiritu mupuli. Unsa gani ang balang espiritu? Manudlo. Magpahinumdum. Igsoon din nila datan ni teksto ato ni makuha. Kung ang espiritu walay persona, unsaon niya pagpanudlo? May sila kuan ra man na influensya. Atong tanawon mga kaigsoon. Si Apostol Juan nagpakita sa mga milagro gibuhat ni Jesus pagprueba nga siya manluluwas. Si Apostol Juan nag-record sa mga pagtuo sa mga tao may tungod ni Jesus. O kunya iyang gisulat usab ang 7 ka mga ako mao ako, I am that I am, pagpakita na siya usa ka Dios. Lain nga importante nga gipasantop ni Apostol Juan mao ang pulong Godhead. Ang Godhead unsa man ni? Amahan, Anak, balaang Espiritu, Godhead. Naglisod ko paghubad sa Binisaya kaya ang didtong gibutang sa Bisaya Bible hinugpong nga pagka-Dios. Anyway, ang Godhead igsoon usa sa 3 ka persona. Mao nang buti pasabot niya. Gani sa Apostol Juan nagsulti sa 3 ka mga persona nga mao ang Godhead. Juan kapitulo 1, makita nimo sa Juan 1, 1:4, 14:18, 32:34 na naghisgot ang amahan, ang anak na misulob sa lawas tao o ang balang espiritu, mga kaigsonan. Giratos ka mga tuig nga milabay gikan sa pagsulat ni Apostol Juan. Gidawat pa kana sa mga tao ang Godhead, ang 3 ka persona. Apat tungod kay malisod masabtan sa mga tao, nangita sila lain nga mga paghubad, mga pamaagi. Diya nagsugdigson nga dunanay, nagkadaiya nga pagtuo mahitungod sa pagka-Diyos. Busa, tungod kay lisod nila sabtong kanang tulo nga naa sa usa, nga Godhead, nangita sila og laing pamaagi sa pagsabot nini. Apan si Apostol Juan mga kaigsunan, nagaingon nga kung gusto ta makasabot sa maong Diyos, atong tanaon si Jesus ug sa mga pagtulonan sa Biblia kay siya mo'y hulad sa pagka-Diyos. Unya masabtan nato og maayo ang relasyon taliwala nining tulo Godhead. Relasyon sa amahan, anak ug sa espiritu. Ato nang masabtan. Unya masabtan po nato ang relasyon sa Godhead, amahan, anak ug espiritu ngadto sa mga katawhan. Ang Juan kapitulo 1, Genesis kapitulo 1, adunay ko paparihas nga mga sinultian sa pagsugod. Unsa man? Genesis 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta, sa sinugdan. Ang Juan kapitulo 1 nagaingon sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. So mga kaigsunan, adunay kapaparehas nila. Genesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios. Juan 1, mga kaigsunan, sa sinugdan mao ang pulong. Okay? Busa. Kumuari ta balik ta sa Genesis 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Kanang pulong Dios gikana sa Elohim, mga kaigsunan. Elohim. Okay?
gikan na sa Elohim, mga kaigsunan. Now, amot ang pasabot mo kini. Ang pulong God, gikan sa Hebrano nga Elohim, plural ka na, mga kaigsunan. Plural. Kay ang singular sa Elohim is Eloah. So nagpasabot igsoon, nagbuhat sa langit ug yuta, dili usa ka persona. Godhead mo nagbuhat, mga kaigsunan. Godhead. So, sayon kita mohimog konklusyon nga moingon, ang nagbuhat sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu. Tanawa ha? Samtang Elohim ang gigamit, nadili gyud kaayo kung wa tay background sa Hebrew igsoon, kay ang noun or adjective sa Hebrew, kung ang suffix kanang naas tumoy, im or im, kanang plural. Muna Elohim, plural igsoon. Kanang im nga akong gipula, plural. Tanaw na to, di ba yun plural igsoon? Og si Elohim ingon, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Nato. Atong dagway. Ayaw kong ingnaigsoon nga ang manulunda mo'y gikaistorya sa Dios. Kaya manulunda, dili maglalalang. Pag ingon buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, sila nga magbubuhat. Sila, huway labot ang manulunda, mga kaigsunan. Wala. Huway labot ang manulunda sa paglalang. Busa ang Godhead, mga kaigsunan. Mo'y nag-istorya og nag-ingon buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Nini nga punto igsoon, tingali mo ingon mo, Pastor, asa dapit ang balang espiritu sa paglalang sa kalibutan. Na, Genesis 1, versikulo 2, katapusang bahin. Og ang espiritu sa Dios nagapalihok sa tibuok naong sa katubigan. Pastor, dili man na Holy Spirit, Spirit of God man. So dili na siya persona, Spirit of God. Okay, mangutana ko na yung igsoon. Si Jesus gitawag Son of God. Nga dili din na persona, Son of God. Spirit of God. So ang Diyos igsoon, sa Godhead, dunay anak. Sa Godhead, dunay espiritu, mga kaigsunan. Unsay trabaho sa espiritu, nagpalihok. Paglalang sa kalibutan, wala pa'y lihok. Naana. Apan ang balang espiritu, mo'y nagpalihok. Igsoon, Godhead ang nabuhat sa kalibutan. Si Elohim, plural, persona na sobrang usa, mga kaigsunan. Apan si Lucifer, tungod sa sala. Iyang giguba ang malinaon nga relasyon sa Dios ug sa tao. Giguba niya. Samtang si Jesus dinhi sa yuta, ingon nga tao, mituman siya sa iyang amahan, og nagkinabuhi siya fully controlled sa iyang amahan, kay siya tao man ni adtong panahona. Mao nga nag-iyon siya sa Juan 10:38, ako og ang akong amahan usara. But magipasabot nga ang amahan mo ang anak mo ang anak mo ang amahan. No, nga naman, gisumpayan. Kay ang amahan ni akanako, og siya ako anak kaniya. So, mga kaigsunan kining gisgutan duhani. Ako ang akong amahan usara. Nga naman, ako nasamahan og ang amahan ni akanako. Sa Juan 10:37 ingon siya, kung wala ko magbuhat sa buluhaton sa akong amahan, nan ayaw ko mo pagtuo kanako. So ato nang nakonsiderar ang Godhead. Nga ang Godhead mao hinugpong nga pagka-Diyos, mao tulo ka persona usa ka Diyos. Kay ang Diyos power ka na, mga kaigsunan. More about government. Usa ka government. Dayon tulo ka branches. Executive, na ang presidente, legislative,
naa ang Kongreso ug Senado o Judiciary naa ang Supreme Court. Usa ra na ka gobyerno. So, usa ka Dios, tulo ka persona, mga kaigsunan. Amahan, Anak ug Espiritu. Mao ni mga kaigsunan nga kining Godhead nangitag pamagi sa espesyal nga relasyon. Kay naguba man ang relasyon nga ang tao mahibalik sa mayong relasyon ngadto sa Godhead. Busa kining Godhead mga kaigsunan ni ang Diyos sa tulo ka persona nagaalim nagaayo sa naguba nga relasyon sa Diyos ug sa tao. Og ang pag-ayo ni ining naguba nga relasyon mao usa sa Godhead misulob sa lawas sa tao og natawo sa kalibutan og nipuyo kaubang kanato. Mao ni ang sulbad sa naguba nga relasyon sa tulo ka persona sa usa ka Godhead mga kaigsunan. Gipadala ang anak nisulob sa lawas sa tao nakig-uban kanato aron mauli ang maayong relasyon sa tao o sa tulo ka persona. Apan dili ang tanan midawat kaniya pag-anhi ni Hesus. Busa dili ang tanang relasyon na ayo mga kaigsunan. Apan gipakita ni Hesus ang gugma sa Dios ug ang iyang kaluoy. Si Hesus mianhi sa pag-anunsyo sa himaya sa Dios nga diin ang atong naguba nga relasyon maayo, maalim ug mahimong bag-o, marinyo ang atong relasyon. Bisag kinsa nga mudawat pinaagi sa pagtuo ang tanan diha kang Hesus. Nan iyang ihatag kanato ang bag-ong relasyon ngadto sa Amahan. Si Ellen White nagingon, Desarobidges, page 530. Si Jesus ug ang iyang kinabuhi diha kaniya nga wala magikan ni bisag kinsa. Si Jesus wala maghulam ni magkuha og kinabuhi gikan sa usa. Meaning to say, si Jesus may iyang kaugalingong kinabuhi from eternity to eternity. Sunod, si Jesus anak, iyang gihatag ang tanan, iyang gisalikway ang tanan nga para niya. Iyang gisalikway dito sa langit og nahimo siyang tao. Pilipos 2:7. So dili siya nga tao ug tao ra lamang. Iya lang gisalikway ang tanan. Ang pagka-Dios iyang gisalikway, himaya iyang gisalikway. Nanaog siya sa yuta ug nahimong tao. Kay si Jesus Dios. Mao ning kabatuoran sa Biblia. Gihatag sa mga Kristiyanong paglaom nga si Jesus pagkahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Desarobidges, page 530. Apan ang kaliwatan sa tao wala makaila kaniya. Juan 17:25. Busa, gipadala niya ang bugtong anak aron pagtabang sa mga tao nga makaila sa Amahan. Mao ni igsoon ang katuyuan. Ang libro ni John magasulti kanato nga gibuhat ni Hesus ang tanan aron lamang pag-explain, no, pagpatinaw kinsa ang iyang Amahan. So gigamit sa Dios aron masabtan kung kinsa ang iyang Amahan, gigamit ang relasyon sa atong panimalay. Muna nga ang Godhead usa gitawag Amahan aron dali nato masabtan mga kaigsunan. Kay ang pulong Amahan nagapasanto nga ang Amahan nagatagad sa iyang mga anak. Maingon man ang Dios nagatagad sa iyang mga anak dinhi sa yuta. Kung giunsa pagtagad pag-amuma sa Amahan ang iyang mga anak dinhi sa yuta, mausab kana ang langit ng Amahan na nagtagad kanato. Busa ang libro ni John nagagamit sa pulong Amahan. 136 ka beses. Dugangan na to sa 18 ka beses
sa sinulat sa unang Juan 2, Juan 3:1. Mao na ang total paggamit. So importante ang pulong amahan aron masabta nato nga kita giamuma sa Dios, mga kaigsunan. Mao ni ang pag-explain ni Jesus kinsa ang Dios, atong amahan. Sa dinhi pasayuta si Jesus, siya nimong paningingnan. He is the exact copy of the Father. Siya gyud mo'y hulad sa amahan, dili siya amahan, hulad sa amahan. Mipuyo dinhi sa yuta, sumala sa plano sa amahan alang sa mga katawhan. Busa nag-ingon si Jesus, ang Diyos nagpadala kaniya sa pagtapos sa buhat o kana nga buhat mao ang pagluwas sa mga makasasala. Ang Ama nagkakita sa gibuhat ni Jesus ug iyang gidawat ang malampuson nga ministre ni Jesus nga misangko sa kamatayon. Juan 5:36-38. Busa si Jesus nagpasalig nga ang Ama nagpadala kaniya kay mao lamay kini bugtong pamaagi sa pagluwas kaliwatan sa mga tao. Juan 6:40 o 44. Kay gusto sa Aman nga atong madawat ang kinabuhi nga walay katapusan nga naa ni Jesus nga gisaad nga siya mabanhaw gikan sa mga patay. Busa kung mubalik siya sa ikaduha, banhaw usab niya ang nangamatay nga mga matarong. Nagpasalig si Jesus ning tanan nga ang iyang gipanudlo pagtulunan gikan sa amahan. Ang tanang butang nga iyang gisulti gikan gyud ni sa amahan. Mo hinungdan nga gusto niya nga kita mutuo siyang gisulti kay ang iyang gisulti gikan sa amahan. Ang mga pulong ug milagro ni Jesus gikan sa amahan. Kay niining Godhead mga kaigsunan, Amahan, Anak ug Espiritu, na higugma sa kaliwatan sa mga tao. Hinungdan nga gipadala ang anak aron nga ipabalik ang naguba nato nga relasyon. Ang balang Espiritu dili daghan nga gihisgutan sa Biblia sama sa paghisgot sa amahan ug anak. Dili kayo daghan ang paghisgot sa balang Espiritu. Apan ang balang Espiritu mo'y nagabuhat alang sa kalampusan sa buhat ni Jesus dinhi sa yuta. Si John nagsulti sa matag usa kanato nga bisag kinsa nga mutuo kang Jesus may kitang anak sa Dios. Og ang atong pagkaanak sa Dios dili sama sa tawhanon nga pagkaanak nga moagi kita sa pagkabata gikan sa atong inahan. Kay kita mahimong anak sa Dios, dili man kini pamaagi nga sama sa gingon ni Nicodemus, mubalik pa day ko ngadto sa taguangkan sa ako inano. Kung dili, tungod niini mga kaigsuonan, nahimo kitang anak sa Dios, dili sa tawhano nga pamaagi o plano, apan kita nahimong anak sa Dios, tungod kay kita nangataw man gikan sa Dios. Juan 1:13. Kini nga kausaban sa atong kinabuhi, nga gikan sa pagkamakasala, nahimong anak sa Dios, buhat kini sa balang Espiritu. Dinhi na igsoon ang balang Espiritu. Nahimo kitang anak sa Dios, kay ang balang Espiritu mo'y nagabuhat dinhi kanato. Ang balang Espiritu importante kayo para sa planos kaluwasan sa pagluwas sa tao, mga kaigsuonan. Gani nagyon siya sa 1:35. Sa pagkatinod ako magyong kaniyo. Gawas kung ang tao mataw sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa ginahan sa mga langit. Sigson, ang bag-o na itong pagkatao, buhat sa balang espiritu. Mao nga siya nga nataw sa unod nun. Apan siya nga nataw sa espiritu, espirituhanon. So nahimo kitang anak sa Dios tungod kay ang espiritu maumay nagalihok kanato ug kita nahimong anak sa Dios. Sa 1:63 nagingon, ang espiritu mo'y naghatag og kinabuhi.
Kay ang uno dili makatabang sa tanan. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo maong espiritu ug kinabuhi. Kisang lahat kinabuhi ang espiritu. Daghanang nagkaguliyang ang mga tinunan. Magtutudlo, sige magkag-ingon nga musaka ng kasalangit. Kami nga nabilin mag-unsa naman mi. O sige ingon ni Gunisos, dili ako magabiya kaninyo nga mga ilo. Apan, ang magtatabang ug maglilipay nga balang espiritu nga ipadala sa amahan, pinaagi sa akong ngalan, siya magapanudlo sa tanang mga butang og pahinumduman kamo unsa nga akong gisulti na kaninyo. Igsoon, kung dili persona ang balang espiritu unsa niya pagpanudlo? Influensya. Kung dili persona ang balang espiritu mga kaigsunan, unsa niya pagpahinumdum kanato? Si Ellen White nagingon, ang espiritu naghatag sa mga katawan sa Dios sa bagong kinabuhi. Kung wala kining gasa ang kamatayon ni Hesus sa Kalbaryo sa krus, dili magaluwas kanato. Ang gahom sa yawa, mulambo, musamot og ka dautan, og ang mga tao mualagad sa dautan og sa yawa kung walay balang espiritu. Ug mahimo kitang ulipon sa yawa. Ang mga tao dili makadaog sa away batok sa sala. Apan pinaagi sa tabang sa balang espiritu. Kay ang Dios magabubo sa kinatibuk-an sa balang espiritu niini nga iglesia. So igsoon, niya na ang buluhaton sa espiritu. Siya na ang magapalihok sa mga katawan sa Dios. Samtang si Hesus wala diri sa yuta. Siya na, iyan na ning role, mga kaigsunan. Ang malang espiritu magapakita kanato unsa ang sala nga atong nabuhat. Dahil magatudlo kanato unsaon nga mahimo kitang balaan ug di na kitang magbuhat sa mga sayop. Juan 16:8-11. Kung gusto ta masayod unsa ang insakto, tinuod ug maayo, atong ihatag atong kinabuhi ngadto sa Dios ug mutuman sa iyang mga pulong. Og ang espiritu magatabang kanato. Siya mo'y magakumbinser nga ang atong kinabuhi mausab. Hatagan kita niya gahom sa paghunong sa pagpakasala. Mauni ang trabaho sa balang espiritu. Niya mo ingon lang ta nga kadang influensya. It's an influence, it's a force. No, mga guys. It's a person. Ang 1:17 mga